Kada ko na imong tiyan ba? Ay, naku biya nga abso ni. Ay, istorya na tara. Makaulaw ra man ka. Uy. Wala nga ba ana? Ana ra man din ka ba? Sama buka. Yung saka? Doon sa ka? Silingan ay sige ko ilang gawa yun. Sa silingan. Tinatiraik ng mga bago yan. Kaya ako ginabuli. Mo na kay adto malagi dito. Di makaglaglag. Sige ko lang. Gusto ba sa gabinuang? Kaya ginam ako dito ka naglawa. Naman ko ikakuglawa siya. Iglagod. O nagabuling natin nga. Sa din mga bataan nga. Gapot pa ka dito eh. Wala ginakaroon. Ikaw na ko gagi dito. Nila ko gaway. Na, niya, unsa naman nakaroon? Mas, naunsa din siya, Mas? Amon pa naglaagwan eh, nagbuli daw siya mga kauban. Na, di kita ngay magdaog-daog, Mas. Atuon ta na. Atuon ta na, Mas. Ano nga ngay magdaog-daog, magpadaog-daogan. Ta! Ay, Mas, atuon na to. Di na ngay magpadaog-daog, atuon na to na. Pagkatilaw na sila ba? Daog-daog na. Daw yung mga patana, mga ilapuro na pagkaayo, oy. Wato daw eh. Hindi magpadaog-daog. Sige ba pag-aglag mo, nakalungkuan. Daog kayo. Gaanad mong guna sila kung hindi na doon. Karon lang ginaba, makatilaw ginakaroon. Gaanad na sa pandaog-daog sa mga po. Mambuli na. Ayaw! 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 Oh, ikaw tingin lang. Nagkonsa ako po ba? Nagbuli na ako. Nanay yung gibuli ako. Buli wa may libyo. Kada ko na imong tiyan ba? Ay, naku biya nga abso ni. Makatilaw ka karon. Ha? Makatilaw ka karon. Bakit ko gusto ka? Buli na ako po. Wala ka buli wa po. Karon lang ha. Makatilaw ka karon. Ha? Isa din mo gusto. Ha? Ano yung gusto ha? Hindi ko gusto ba? Hindi ko gusto ba buli na ako po. Nauban. Ha? Kinay mo apre. Hindi ko gusto yung anak. Sinana ko apo. Dili ni mo buli-bulihan. Gawas niya. Gawas. Ano sabi mong gusto? Ha? Ha? Ano sabi mong gusto? Gawas. Ang sabi mo ha. Buli-bulihon yung mga ko ha. Gawas. Nay. Ayaw na. Ano naman? Ayaw na. Naanad bang gaanad ni sila? Ayaw lagi na. Buli sa imo. Ayaw na. Hindi ko gusto nga daog-daogon ka. Lagi. Nay, ayaw kay. Di man ni mao nga balay. Diktor pa sa Hindi na ini mau nga balay. Hindi ka man doon. Ano sa'yo ka? Ano? Sayop na nga noong tani. Kanawa lagi na karoon. Nasayop na yung tani. Ang sang tulong buang matgwa nga to kasi tapasingin lang saway patag akong tiyan. Abso ni. Ano ba yun? Sus, day, dito ko Cebu. Grabe nga chicks gid nako dahang kay tanan. Tapukan ko. Pagdaw nako sa pier, sus mga chicks ka grabing ko pahag dugukan ko. Giarsa-arsa ko gugod. O mo ba? Dayon call? Sus, mo gini atong kaliwat pariha gitag naong. Ay, sus call. Parinti lang ta pero di ta parihag na wo. Na. Ang tuna pod. Ang tama ka nito. Yara gid. Ang man po dito. Naama gid sa maso. Ha? Yara gid din eh. Na mo ni nagbuli ni Bolke. Wala ba may ka ha? Ako bigla. Wala ka lang nag-away ng anak. Wala mo tanak. Istorya. Mangburi ka ho. Napakawa lagi ni may mong gusto. Wala pa na. Ato istoryaho na to. Wala pa na Yung istorya. Ang gibinuangan na gapon mga gapon pa mo. Sige, istorya kung say among gikuan. Unsa ka yung istorya? Isa ka. Bita na istorya. Huwag nga mong riyo pa. Karak dito na yung kanya paulay. Lano, unsa na yung istorya di ay? Istorya na gito yung mong istorya niya. Istorya iya ba? May na mo istorya sa giya. Istorya na dayon, ganun may bawaan. Oh, mo pwede ka bata nga. Alam mo siya. Ano mo pa wala na siya. Kamay na ko. Ha? Kamay na ko. Unsa gamay ko? Tinood man po doy, ako'y nanganak sa imo na. Ano na istorya na ka? Uy.
ahak ito mga tiguanga oy. Pero tinan akong bunuga. Sos. Nanakita niya akong liog. Kol, ingon anak kakagwapo kol. Ha? Ano man magkababayi kol? Eh,